Hello mga katiting. O ni ilang simbahan diri mga katiting. Ani manimbag ahong bata. Lagi dami nila diri katiting. Kay manimba mi. Bisan di mi maka sabot sa ilang sinutihan mga katiting kay Korean language man gini ila. Simbag hapon ta mga katiting kay ang Ginoo wa man magtan-aw sa gawas, nagtan-aw man sa sud sa atong kasing-kasing. Atong simbahon yun ang Ginoo sa matag adlaw mga katiting. Pay mga tao mga katiting. Kami pamadayon na diri. Indot ilang mga buwak diri sa gawas Lahi man diri mga katiting kay di ka kitag mga tao sa gawas. Wa man may magsuroy-suroy diri lahi din sa Pilipinas nga daghan maglakaw-lakaw. Salamat mga katiting.